Maayong adlaw, maayong buntag kanatong tanan mga amigo, mga higala nga karon nakahimo o nakalugar o sulagma ba ka nga nakatan-aw ka sa ato nga video niini nga bahina nga dugang na usab nga video nga atong himuon para sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Usbon ko maayong buntag sa tanan nga nakahimo sa pagtan-aw nining atong video nga pagahimuon karon, nga diin maghisgot kita sa usa ka topic nga atong tun-an nining mga orasa. Ug sa dili pa mangayood na kita og kaalam gikan sa Ginoo aron masabtan nato ang atong topiko nga pagahisgutan niining higayuna. Magampo ta, labing balaan ug dalaygon namo nga Dios naka-astrono sa mga langit. Lord, dako kay among pagpasalamat di kanimo nga sa tibuok gabii ikaw nagaproteksyon, nagahatag kanamo maayong pagkatulog. Ug salamat o Dios nga gi-extend nimo ang among tagsa-tagsa ka kinabuhi niini nga adlaw. Din adlaw na usab nga ikaw among mahinumduman nga ikaw mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat, nga diin ikaw usab nagasupply sa tanan nga mga kamananapan sa tibuok yuta ug ingon man sa dagat. Salamat kay o Dios nga hangtod karon ikaw kanunay nagapanalangin kanamo, nagahatag sa amo nga mga pinanglan ug nagahatag sa giya sa angay namo pagabuhaton ug aron madawat namo ang panalangin material, espiritual ug uban pa nga among gikinahanglan. Salamat kay o Dios nga ikaw walay puas nga nagahatag niini ug angay ikaw simbahon ug alagaran ug pasalamatan sa tanang butang nga imong gihatag, ilabi na sa lugway sa kinabuhi nga imong gisupply kanamo. Man nga balaan nining matag naa niining bahina, ako magahangyo kanimo, ikaw magahatag kanamo sa kaalam sa pagsabot sa mga pulong among mahisgutan niini ning bahina. Tabangi o Dios ang mga tawo nga imong gitugot nga makapaminaw niining programa nga video nga unta kini makahatag kanila og dugang giya o Dios unsaon pagkinabuhi nga matarong oyon sa imong kabubuton. Lord, kining tanan among ginasalig di kanimo ikaw magadugang paghatag og kaalam aron masabtan namo ang tinuod nga kamatuoran nga mo'y maghatod kanamo niya ng langitnon nga puloy-anan nga among gihandom unya sa imong pagbalik. Lord, pasayloa kami sa among masala aron takos namo pagadawaton ang mga panalangin nga gikan diha kanimo ug angayan kami sa pagdawat ni ana. Lord, kining tanan among gipangayag itugyan, ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Atong topiko karon mga higala, mga igsuon ug mga amigo. Naniya na kita sa kaupat nga topic og sa tan-aw sa atong YouTube channel din kini nga video didto nako ni upload mga amigo. Didto sa akong na-upload ikatulo pa ni siya nga topiko. Apan ang una nga topiko mga higala ug mga igsuon, mga amigo, ang unang topiko nga akong nahimo wala nako na-post sa YouTube channel tungod kay didto nako na-post sa akong Facebook account. Katong Facebook account nako nga Roberto Pablio Paburada.
dito nako na post ug wala nako na post sa YouTube channel. Maong kani nga topiko didto ma-post na ma-upload nako ni kaupat pa ni siya, pero kung gusto mo tan-aw niadtong una nakong topiko nga gihimo, pwede mo bisita sa akong Facebook account. Magsugod ta mga amigo ug higala sa atong topiko karon nga kining rebellion sa langit. Din siguro og nakahimo ta sa pagbasa sa Biblia pero wala ta nakabalo kung naa ba ning rebellion sa langit, kining pag-alsa ba batok sa Ginoo, ni kontra batok sa Ginoo. Masayran nato ni mga amigo, mga higala karon sa atong pagsugod. Gaingon diri, aduna ba'y paghiskot sa usa ka gubat o pagpakigbatok didto sa langit? Kung basahon nato sa diya sa New Testament lang, kung sa New Testament lang ta mga higala, dili ta makabalaw kung diya ra ta nagbalik-balik ug basa. Dili nato masayran kung aduna ba'y rebellion sa langit, no? Pero mabasa nato og nagtuon gid ta, giganid-ganid nato basa ang Biblia, masayran nato, hibaw-an nato nga naa gyud usa ka rebellion dito sa langit. Nagaingon dire sa pinadayag, natala gani kuni sa pinadayag, Kapitulo 12, nag-ingon dire sa 7, bersikulo 7 ug 9, nag-ingon dire, oo, naagid siya rebellion nga nahitabo sa langit, mga higala. Ingon dire, unya nahitabo ang gubat didto sa langit. Si Miguel ug ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon. Ug ang dragon ug ang iyang mga manulunda nakigubat. Apan gilupig sila ug wala nay dapit pa alang kanila didto sa langit. O gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, ang ginganlaw Yawa ug Satanas, ang malimbongon sa tibuok kalibutan. Siya gitambog ngadto sa yuta, og ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. Makita nato rin mga amigo, ang gisgutan diri tulo ka bahin. Aduna itulo ka pag tawag ang Yawa. Nga diin gitawag diri siya og dragon, gitawag siya diri nga serpente, o gitawag po ni siya og Yawa o kining Satanas. Mao ni pagtawag sa atong naila karon mga amigo nga Yawa. Naa siya tulo ka tawag. Sa unsa ang tawag ni Hesus sa Yawa? Nag-ingon dire sa Juan 8:44. Nag-ingon dire, mga anak, kamo sa inyong amahan nga mao ang Yawa, og buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayod siya mudapig sa kamatuoran, kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kon mamakak siya, nagsunod lamang siya sa iyang kinaiya. Og bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. Atong nabati mga amigo, mga higala, na ang Yawa di ay, ang kinaiya sa Yawa mao ang pagkamamumuno
sa laing pagkasulti mga amigo, ang mamumuno mao na siyang sa English og killer o sa laing pagtawag ana kanang sa Tagalog pa mamamatay tao. Mo na siya mga higalag amigo. Ang kinaiya sa yawa nga naa gid siya pagka mamumuno unya isgutan pud diri nga ang iyang kinaiya usa gid ka bakakon. Mo nay bantayan nato mga higalag mga igsoon, mga amigo, nga ang pagpamakak di ay kinaiya kini sa yawa. Gisgutan sa atong bersikulo nga nabasa nga kini nga mga kinaiya mao nay kinaiya sa yawa. Kung ato nang sundon nga kinaiya ang pagkabakakon, gisunod lang nato o nagpamatuod lang kana nga kita anak sa yawa. Pasaylo ako mga igsuon nga mga higala kung medyo sakit-sakit pero mo nay tinuod, mo nay nakita nato, nabasa nato sa bersikulo nga atong nahisgutan diri nga ang kinaiya di ay sa pagkabakakon mao gyud kinaiya sa yawa. Unya ang pagkabakakon nga iya sa yawa nga ang nga mao ang kinaiya gid sa yawa kun kana atong sundon nga ang pagkabakakon kana nagisgot ang bersikulo mga higala nga kita mahimong anak sa yawa. Usa mo likaya nato mga higala nga mag sundon ang kinaiya sa pagkabakakon. Kay ang pagkabakakon kana iyan sa yawa. Kung sundon nato na nagpasabot nga anak ta sa yawa. No, klaro gid mga amigo. Busa kinahanglan gid ta nga magbasa sa balaan kasulatan o ang sa Biblia aron makabalo ta kung masukod nato ang atong kaugalingon, atong masusi kung ang atong mga kinayo, atong ipangbuhat kini iya ba sa Dios o iya ba sa yawa. Kanus aman nagsugod sa pagpakasala ang panulay. Mo ni pangutana dere mga amigo sunod. Nagyon dere sa unang Juan 3:8 ang naghimog pagpakasala iya sa yawa kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Naklaro mga higala nga ang naghimog pagpakasala sa to pa nagisgot man ni og ang pagpakasala gani mo may paglapas sa sugo sa Dios. Nagpasabot mga higala nga atong gilabag ang sugo sa Dios. Kining pagpakasala. Kung ikaw nagpakasala, gisupak nimo ang sugo sa Dios. Nag-ingon ang ning bersikulo nga iya sa yawa. Kay ang yawa nagpakasala na sukad pa sa sinugdanan. Sa to pa, kung kita pod magpakasala, nisunod ra ta sa atong amahan nga maong yawa. Mo nang bantayan nato mga higalag mga igsoon nga ang atong mga buhat mahisubay sa mga sugo sa Dios. Aron ang atong mahimong amahan ang Dios dili ang yawa. Kay kung buhaton nato ang pagpakasala, klaro man nga ang yawa naman ang una ging nagpakasala. Kung buhaton nato ang pagpakasala, nisunod ta sa yawa. Ug mahimo na ta niana nga mga anak sa yawa. Sa paghimo ni Satanas, makasasala na ba siya? Ingon dire, dili. Kay sa Ezekiel nag-ingon dire, sa Ezekiel 28:15 nag-ingon, ikaw hingpit sa imong mga kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol
kanimo hangtod nga ang dili pagkamatarong hingkaplagan diha kanimo. So to pa mga higalag amigo, nga ang yawa dahil kaniadto wala pa na siya gitawag og yawa. Dili pa na siya ingon nga satanas gyud o daotan gyud. Tungod kay hingpit siya nga pagkahimo. Oh, hingpit giingon diri ingnan sa kuan ang yawa giingnan diri nga ikaw hingpit sa imong mga kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol o sa paghimo sa Dios hingpit ang si Satanas. Apan ngayon diri hang hingpit siya gikan hangtod sa giingon diri gikan sa kagawian sa adlaw sa pag-umol kanimo hangtod nga ang dili pagkamatarong hikaplagan diha kanimo. Sa to pa sa iyang kaugalingon diha raman niturok ang sala dili kay sa paghimo sa Dios ngadto kaniya sa pag-umol kay isgutan man diri nga hingpit ang yawa nga gihimo sa Dios sa pag-umol sa Dios sa yawa nga wala pa na siya gitawag og yawa karon nga panahon nga nakasala na siya. Sa iya rang kaugalingon nitubo ang maong pagkadaotan nga nisangko nga nahimo siyang yawa. Unsa nga matang sa pagkamanulunda si Satanas sa wala pa siya mirebelde batok sa Dios. Sa Ezekiel 28 bersikulo 12 nag-ingon, ikaw nagapatik sa katibuukan puno sa kinaadman ug hingpit sa katahom. Unsa gani si Satanas? Naa kaniya ang kinaadman ug naa kaniya ang katahom. Sa to pa kini si Satanas mao man gud sa wala pa siya nahimong Satanas nga nirebelde sa Dios kini man gud siya ang matawag nato og diri sa atong kalibutan nga siya ang tuong kamot. Sa to pa siya ang pinaka gamhanan o pinakakusgan tungod kay siya man ang tuong kamot sa Dios. Siya ang saligando sa Dios sa diha nga siya wala pa nahimo nga daotan. Unsa nga mahinungdanon nga posisyon didto sa langit ang kanhi gihuptan ni Satanas? Sa Ezekiel 28:14 nagaingon diri, ikaw mao ang binihog nga kirubin nga nagatabon og ako nagapahamatngon kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios. Ikaw nagasaka kanaog sa taliwala sa mga bato nga kalayo. Kini siya sa wala sa atong nabasa mga igsuon nga kini siya sa wala pa siya nahimong Satanas ang iyang gihimo ani kini siya sama sa kirubin nga nagatabon nga kini ang iyang trabaho mga higala magasaka kanaog og naisgutan pa diri sa maong bersikulo nga siya maga agi sa mga kalayo nga bato. Dili basta-basta mga amigo. Ang iyang kahimtang sa dihang nga wala pa siya nahimo nga daotan o Satanas. Unsa ang nagdala ni Satanas ngadto sa pagpakasala o rebellion o pagkahulog?
Ang Ezekiel 28:17 nag-ingon, ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom. Gidaot mo ang imong kinaadman tungod sa imong kasilaw. Si Satanas mga higala ang nihatod kaniya sa ngadto sa pagkahulog didto sa batok sa Dios. Pinaagi ra pod sa iyang kining kasina nga nakita niya kadugayan niya nga paniid nga ang Dios simbahon man sa tanan, unya siya mo'y nangulo sa tanan. Kadugayan niyang tan-aw mga higala. Giturok sa iyang kasing-kasing nga naghuna-una siya nga kanindot ba gyud niana nga posisyon. Ug diha na nagsugod mga igsoon nga siya naghuna-una nga unta siya pod mahimong labaw sa tanan. Diha nagsugod o diha niturok ang garbo mga higalag igsoon. Ang garbo ni Satanas nga maoy naghatod kaniya sa pagkayawa. Unsa ang nagdala ni Satanas ngadto sa pagpakasala o rebellion o pagkahulog? Sa Ezekiel 28:17 nag-ingon, ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom. Gidaot mo ang imong kinaadman tungod sa imong kasilaw. Mao na to. Nag-ingon pod sa Isaias 14 bersikulo 13 ug 14 nag-ingon diri, og ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing, ako mokayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios, og ako magalingkod sa bukid nga tigumanan, og sa kinatumyan mga dapit sa amihanan. Mokayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan nga sa mga panganod. Himuon ko nga ang akong kaugalingon mahisama sa hataas uyamot. Rabig plano mga higala igsoon. Ang yawa, ang anghel kaniadto nga diin sa ligando sa Dios, nagahuna-una na noon siya nga mopataas pa sa Dios. Gusto siya maghimo og trono nga didto gid sa kahitasan. Gusto siya nga siya mo'y simbahon, siya mo'y alagaron. Diha nagsugod mga higala nga ang yawa ni rebellion kay gusto niya nga kuhaon o ilugan ang posisyon sa Dios tungod kay gusto man siya mo pahisama sa Dios nga labing taas sa tanan. Gusto siya nga siya simbahon, siya alagaron. Diha nagsugod mga higala, mga amigo nga ang yawa naghimo, nagplano og daotan batok sa Dios. Human si Satanas gitambog gikan sa langit, kinsa man ang iyang gilimbungan dinhi sa kalibutan. Sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 6 nag-ingon diri, karon ang bitin malalangon labi pa kaysa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios, og nag-ingon siya sa babay, di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Ug ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kamo magkaon niana, bisan maghikap niana aron dili kamo mamatay.
Ug ang bitin miingon sa babay, dili gayud kamo mamatay, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini mga buka ang inyong mga mata, ug mahimo kamo nga sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa daotan. Og sa nakita sa babayi nga ang kahoy maayo nga kan-on og nga kini makalipay sa mga mata, og nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tawo. Mikuha siya sa bunga niini og mikaon, og gihatagan usab niya ang iyang bana kauban niya og mikaon siya. Human si Satanas gitambog gikan sa langit, kinsa ang iyang gilimbungan dinhi sa kalibutan? Natubag mga higala. Ang gilimbungan ni Satanas diri sa kalibutan mao si Eva. Diin ang Dios nagapahimangno na nga dili kamo magkaon ni anang kahoy nga anaa sa taliwala, kanang bunga ni ana dili kamo magkaon kay sa higayon nga mukaon kamo mamatay. Apan gituis kana ni Satanas mga igsoon. Giingon niya nga dili tinuod nga kamo mamatay. Tungod kay ang Dios nasayod nga sa gayon nga kamo mukaon ni ana, mahisama kamo kaniya. Dihang bahina nalimbungan si Eva, ang unang babae sa tibuok kalibutan. Diha nalingla ang babae sa yawa nga diin ni supak siya sa gisugo sa Dios nga dili magkaon. Mao nang dili nato malikayan usab mga amigo nga adunay moingon nga kanang ang babae kuno mao gyud ang hinungdan sa sala, no? Isgutan nato gamay mga amigo. Karong panahon na ang babae kusog kaayo nga gigamit sa yawa, no? Kung kita expose kanang naa gid ta permente sa social media, labi na sa cellphone, tan-aw kana nang sa atong mga Facebook account o unsa ba na nga mga account diya sa social media, makita nato mga higala ug mga igsuon nga grabe gyud ang kanang gigamit ang mga babae sa pagpakasala sa mga lalaki, no? Sa atong nakita mga amigo nga ang yawa nigamit gyud pag-ayo sa ilaha, pinaagi sa ilang lawas, no? Kay kining mga lalaki, no, sa mga nakabalo gyud kung unsa ang lalaki ug unsa ang babay. Ang babay mga higalag mga igsuon, dili na sila ang ilang kinaiya, dili na sila maibog sa lalaki pinaagi lang sa tan-aw, no? Dili na sila maibog pinaagi lang sa pagtan-aw. Pero sa lalaki nga side, ang lalaki nga side, ang pagtan-aw sa maong lalaki maoy makahatag og kaning dako nga impluwensya sa tibok lawas, tungod kay ang lalaki mahilig sa ma-attract siya pinaagi sa pagtan-aw. Mao nay kalahian sa babae. Ang babae lahi man siya, emotional man ang babae. Kung i-care nimo ang babae, buhatan nimo og kanang mga pag-care sa babae, mao nay ilang kaluyahon. Pero ang lalaki lahi, tungod kay sa makita lang maluya na dayon ang mga lalaki.
mo na gigamit karon nga makita nato mga higala sa daghan nga mga balita, maradyo man o ma-TV nikusog ginang kanang rape, mga immoralidad nga mga buhat tungod niana ma-promote naman gud sa social media nga ay nagsayaw nga gamay na lang kay bilin nga gisuot mo nay makuan nga moingon ra ba po ning uban nga mga babae nga dili man pud ako yung maglaway sila man no kamo mga babae careful gyud mo sa inyong pagpanamit kay ang mga lalaki mainganyo na sila pinaagi sa pagtan-aw ako lalaki man gyud ko pod dili gyud kalikayan nga makuanta ana nga mga butang kay lalaki man gawas tingali kung dili lalaki no inana man gyud ang kuan sa lalaki kanang design gyud sa lalaki nga mabutang tag mao ginay kinaiya siguro unsa ba ka na nga design sa lalaki nga maibog gyud sa babae mao gina sa mga amigo manang daghan mo iyon nga kuan kanang ang mga babae nga o kana bitong maghilak-hilak na nga maripan sa lalaki nya wala po naguna-una ba ang uban nga ang ilang gipangsuot tigol na kayo maka tamhir na sa mga lalaki mao na hinungdan baya gyud